Ngapit ni picture dari silang simbahan kay grabe gid ang kagwapo. Lag yung simbahan lami un. Mura magnas laing nasod. Oh. Na simbahan, arang biyo agad gud. Bisaan ako. Hoy! Kanaran July 17, jadi amis maribuhok kay dito amis tagbilarang gahapon ka nagpa-check up ko. Jadi dito sa namin dari guli. Dari minatog sa maribuhok kay Ate Julie. Sayda, pagamangkan nga gwapo. Ja, mo tumi karon sa ilang silingan nga nagbalik sa og strawberry. Ang karang may buhi na kuno. Nangamata na lang hubag nabuang ko gahapon kalit. Sukaran. Nayor. Lain naman ay gamatayor. Gamay hubaga. Blurred ka atog now. Kay manunuway man. Manunuway dak. Asa ta rin day? Tungay ko ka sa agi ana day kay bising mawami. Abot sa meron. Alis siya galit. Magaling. Ginduluan. Alis siya jarate. Nagpatay gilaga. Aman. Lodo. Ko akit ng iswa. Dara patay gilaga imong isuwa. Mura na kay Chinese tea. Kag exotic. Kuan mi. Magsusaling mi dalis kada pili na ba sila mga buwak na may mga dahon-dahon na. Anda sa man day. Kanang nay deun na og. Deun na kuno. Ubante ba sila iro. Bakan taran ni. Bantayor. Kas mayor dal papauwa eh. Asa man tamuli ko og mo street. Yan na. Street na ni? Street ni. Kada na kong kuan. Strawberry. Basta hindi makabong nga daghan ako kuan sa bahay kanang mga prutas. Di ba yor? Naman. Pagdali mo. Kami naman mo nagdodong. Na, wapa. Ni kalurit manggad. Dahil dia. Anak ni Ate Julie, gwapo. Na ako na si uyab ni. 10 years old na uyab. Pwede mga gwapo kay. Magbuwa. Dali makauyab. Doon na ba? Og lagot pa? Ihangat naman ko. Tambok na gajag ko. Kadali ako hangatin. Taas nag-gusterol. Hangat yur. Asa man na ng bada day? Nana. Ay. No? Kana. Kanang. Are. Kani? Kanang itudlo. Ay di ay kadto. Kadto. Hapit na. Hapit na mi. Doon na kuno ang zay-zay. Ini mga manok. May manok day. Ali yur. Tay manok yur. Hapit na mi. Hapit na mo abot. Excited ako kay magtanan ko strawberry lagi. Basilig man naghanap pud. Di. Maadto. Ikaw nagkabujag. Na mayor. Away ko. Tere, nagpabujag hapon. Wala na, Jai. Si Jai day ni. Si Jai Mirontos. Isang ante na Jai Lowy. Na Jai Lowy. Gwapo. Sunod, makuay po ni daghan pohon. Jai. Dani ba lagi? Wala mga kuwanan. Diyan nami. Diyan nami sa bahay sa namalig sa strawberry. Diyan pa sila kaso yung mga buwak na. Ayo. Dayon. Magabuntag. Mupait ko si mong kuhan. Strawberry. Aw. Da. Mo ni naman igza guys.
Nga ni di ay. Mahal siya. Di pa mang gulo yung fruiting season. Pero na Asag, katong sa agi na. ni bunga. Nagaway pa. Hindi mo may imong pamaligya. Dani. Nagpili rani. Kana mga dagko. Ay pila mo pa na. 150. Mao na ni guys na isa mga strawberry. Wala ko pa ni? Yan na. Unsa? siya. Diyan mo bunga na. Basig garahan mo. Bunga. Yan eh. Dari mo palit. Depende. Usa ka dakang iyahang crown. Kung pila siya kabuok. Saha. Pero kasagaran, 5 yan na. Mga 8. Diba? Depende. May 8. Namo gitang tangkay ka na dili siya fruiting season ba. Mabunga man gihapon. Sagdaan na lang namo. Hindi na mamatay nga ni. Di man. Hala. Og init mo Mura lugar. Minute na siya diri. Ha man ay pilihan kani. Karasa sa Mulberry kanya lang na. Mulberry na? Oo, kanya. Nare but si mulberry guys di ara mo nga na. Gagmay pa kay di man kuno ting bunga ro na. Dapat si Zay mulberry. Isa pa rin yung baligja. Nga rin si Zayur. Kato dito may mga grapes. Ha, may Klase grapes? nga variety kato nagkatay. Kananing nga na. Oo. Ano nang O sampay. pa rin ang grapes bisag may infant si Zay nga na. Oo. At least 8 hours. Okay na may problema. Kana mo naging mong pamaligja pod. Oo. Kani mga roses po doon. Wala na dito mga maalis. Wala na. Ano 150 na nagani siya baby. This ama nila mo. Tinalit gihapon kadaghan. Ano sa imo nganday? Stephanie Manuta. Dari mis ilakoan. Stephanie Manuta kay mo palit lagi strawberry dagan sa mga prutas. Nasa sa mulberry, napay strawberry lagi o garang na grapes. Diyan naghapas sa mga buwak. Wala siya ingon ani. Ngani. Butang na siya disposable cups. Tapos pabutan mo disposable cups. Wato na siya ni mo magabang 5 leaves for pinaka stable na siya ng 5 leaves. Pero kung up siya. Kaya na yur, kaya bono ko. Mm. Tagpila pa ng mulberry. Gusto ka punuan. 150 ang mulberry Pila dito man cuttings. mubunga sila pinakabuok. Galhan. Kaya naghanan kayo damo mo dako yang puno. Madako. Kayo Ano yung blackberry kini? 5 ang Blackberry. Abla. Kung ano na ako na nang kalimut ko pila na. Dana. Ada na mig kuan strawberry. Dayor, sa mayor. Lipay na. 150. Wala to kini siya. Pero nana si anak la. Anak. Iya boy tunay ano. Talinsing. Saan makakadati? Kakang tanan niyo. Kakang tanan ni puhon. Dili ka tanan ni magmahay. Mga December kuno. Munga na kuno ni. September, October, November, December. 5 months. Dining ate manang nadto. Grabe na. Ilan ni Stephanie Manuta. Dagan sa mga prutas. Nasa sa apple, sa grapes. Nasa Strawberry, strawberry. na mulberry, na strawberry. Dili mo. Ang ganang igsuoni. Igsuoni ta. Kuya. Di, isa. Da, mayor da. Da, sa mayor da. Hi, te. Good morning. Dato ning may bite may kuan strawberry. Sa palit. Wa man des programa kay pa ba may gilakaw. Si Manoy, si Mayor yan eh. Morning ya. Sa may suroy. Nagsabi mag Ngitamig mazuhon. Ngitamig mazuhon. Ito magyuhon. Para mas grabe da sila da. Ano magyuhon mo na? Na. Yawa, may tiga mula na. Di man ako mas programa may buhala na. Ha? Tama sa sarap to. O maning uban. Ha? Pado na mo uli. Gerat ko kay Pagkatawaan natin. bisag. Agianan. Darawi ngoy, mayor. Agianan mo. Bulan na. Ako pagnos bulan na kanang vlog lipag ko. Di man maus bulan na. Di buholani man. Ang si mayor may ihan. Uy, mayor. Tanaman yung sa vlog nito na gitina ay buhok. Matang na dyan.
Hapit nami. Hapit nami mga kabasabayan lat Julie. Ako na bilayor, sige huwi na kayo, baga trabayor. Muli na pud mi gali siya karon. Nalipay ko. Kena ko bagong tanum. Nalipay ko na. Napay kaktos. Nga dapat buhay na daan. Mo sining buwak ka, baulit mo kung ni buwak lang ni. Dakari. Lah, andam na ko. Harap ng pasitos kon. Sakjanan. Diyan andam na. Andam nagmaradnen. Kay uli lang may karon. Blue Ternati. May mga tanong ni Ate Julie. Blue Ternati. Pami, mau ni makawan? Makawan ni. Ano ibang buwak. Daghay bunga. Daghay bunga lemon ni Ate Julie. Oh. Sino ba ito? Daghay bunga. Muli na mi. Tara! Bye-bye. Ato na mi. Ismero. Nagkao. Nagapan pa kong balik. Ako ng lipstick. Ikaw mo lipstick. Ato na mi. Ano sa milong ah? Babay long. Joy! Ato na mi. Lamis, alis siya na pod. Kaya magtanam kong buwak. Kaya nagabot. Hamarang pamagbag na sa likod. Para pa rin na. Diag, basig matungtungan. Ayun, yung pagkaon kita na. Lami adyo kilay ni Mayor. Ato na mi. Gare, miss ko ang kalapin sa. Ngapat ni picture na rin sa ilang simbahan kay garabig dito ang kagwapo. Laag ilang simbahan lang yun. Mura magnas laing nasod. Oh. Araw na simbahan, arang view ako. Nza, mamo ka rin katang view nga lamin ha. Oh. Ngapit-apit mo ko dari.